Pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 17, 2025. Usahay, bugat kaayo ang kalibutan, pero dili ka gituyo nga mag-antos nga ikaw ra usa. Sa Mateo 11:28 hangtod 30, si Jesus nag-ingon, "Duol kanako kamong tanan nga gikapoy o gibug-atan, ug hatagan ko kamo og kapahulayan. Kining mga pulonga, usa ka manumo nga saad. Kung ang atong kasing-kasing gikapoy, ug ang atong mga adlaw murag taas, si Jesus nagtanyag kanato og luwas nga dapit. Usa ka dapit, din pwede natong ibutang ang atong mga kabalaka ug makaplagan ang kalinaw." Nagpadayon siya, "Isangon ninyo ang akong yugo, ug sunod kamo gikan kanako. Kay ako malumo ug mapaubsanon sa kasing-kasing, ug makaplagan ninyo ang kapahulayan alang sa inyong mga kalag." Huna-hunaa ang usa ka higala nga naglakaw tupad nimo. Nag-ambit matag pakigwisog ug nagpagaan sa matag kabugat. Mao kana ang kasing-kasing ni Jesus. Malumo, mapaubsanon, kanunay nga duol. Dili nimo kinahanglan nga masabtan ang tanan. Dili nimo kinahanglan nga makapalig-on nga ikaw ra. Ang yugo ni Jesus sayon, ug ang iyang palasanon gaan. Ang tanan niyang gipangayo mao nga moduol kita kaniya sa unsa may atong kahimtang. Busa karon, kung gikapoy ka, hunong kadiyot, hangyua ang iyang saad. Himua ang iyang gugma nga imong kapahulayan. Hinumdumi, ang kapahulayan dili lang para sa lawas, kini para sa imong kalag. Diha kaniya, dili kagayod mag-inusara.